Ang one round, okay, ang one round, okay, ang one round na to, mao ni siya, kaya aron niya makasabot, no? Kaya base niya, og na mo reklamo ba nga, parehato kang Brad Amek, nga nagreklamo siya nga, wala na dahi tay, kuan, wala na dahi conclusion da kuno si Mary Battle sa katapusan, dili ha? Ang one round, mahuman og barog ang affirmative, i-cross-examine sa negative, pagkahuman ni ana, mo rebuttal ang kuan mo rebuttal ang negative pag human cross-examine sa affirmative human ang maong debate unya kanang gitawag og conclusion kuan na siya ali pagsira na lang na sa ato ang debate no nagpasalamat mo na lang na unya dili na ta mo gamit pag mga referensya ug unsa man galing nga mohilabot pa sa ato ang pima okay ra ba Pero bro, negative okay ra ba Oh, palangga kaning unsay tawag ani ay? Kaning wala na rebuttal? Oh, kuan. Wala na kay one round naman ta, pero gusto gid mo na i-rebut. Two rounds ta. Aron niya. Sige, kuan. sa to pa sa kuang pagpangutana sa cross examine, ako na pod ang mutindong nga isip negative. Dayon mo explain na pod. Mo siya na po mo tana din humana. Oh, ano ra? One round naman. Okay. Okay, kumbate. para way kuan, way second round. Dayon, second round. Conclusion. Adunay conclusion. Dayon ako na po maampo sa last. Oh, ano ra? Okay ra? Okay, kumbate. Okay, so good da. Ang Okay, 10 minutes. ang ako oras, duha na lang ka oras. Ang duha na lang Okay, ka oras guro kapin. Kumbate ta. Dili man ta ka oras. Ang ato ang affirmative 10 minutes ang iyahang pabarog unya cross examine 15 minutes running time. Kung mutingog si Brother J ato ang ihatag ang iyahang oras alas 2:39 bro J go. Okay, dagang salamat moderator Ayaw sa lang. akong katbang si Bro Glenn Kahanap. Mga kaigsunan, ako lang pahibaw ning ako ang katbang si Bro Glenn Kahanap. Isip negatibo, ang trabaho ra gyud sa negatibo pag supak-supak ra gyud Ayaw lang. sa ipabarog Ayaw. sa affirmatibo. Deo So, i-off lang yung mic ko, ha? I-off lang bro. Deo sa off sa mic aron nga dili makalisod. I-off sa imong time bro. Ay, i-off sa imong kuwan, bro. Mic bro kay dungog. Sige, pupadayon ko bro. Sige bro. Okay, ang trabaho ni Bro Glenn Kahanap, iya ra yung supako nang ako ang gipabarog tanan. Kay dapat kabaw ni siya unsay rule sa negative. Sa debate ang rule sa negative supak-supak ra gyud siya. O diya karon mga kaigsuonan, pamatud-an ako nga kining adlaw sa Ginoo sa pinadayag 1 Gs. Sa ato pa nag-specific ko ha pinadayag 1 Gs nga kining adlaw sa Ginoo nga gisgutan sa pinadayag 1 Gs Domingo. Ug mausab kini ang adlaw igpapahulay. So duha ka punto ang ako ang tema. Duha ka punto akong tema. Una, pamatud-an ako nga kining Domingo adlaw sa Ginoo. Ikaduhang punto. O kining Domingo adlaw igpapahulay sa Kristohanon. So ari sa ta sa una, Domingo. Adlaw sa Ginoo na abas Biblia ato sa basahon din hismayong balita Biblia. Dinadayag 1 Gs. Nagingon diri, dita mo gawa sa laing bersikulo, specific pinadayag 1 Gs. Unsay gingon diri? Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu, og sa akong luyo nakadungog ko og kusog nga tingog nga milanog sama sa katrumpita. Unsay gingon diri? Adlaw sa Ginoo. Nya sumala nini nga Biblia mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios nag-ingon dinhi sa mao ra gyapon bersikulo. Pinadayag 1 Gs sa laing bersyon. Sa adlaw nga Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo ug nadunggan ko sa makusog nga tingog nga daw trumpita dapit sa akong likod. So unsay giingon dinhi sa mayong balita Biblia? Sa adlaw sa Ginoo. Unya dinhi sa listahan diri sa pulong sa Dios. Unsay giingon diri? Sa adlaw nga Domingo. So klaro kay mga kaigsuonan nga kini ding adlaw sa Ginoo pinadayag 1 Gs sa ubang version sa Biblia gitawag kini adlaw Domingo. So usa pa lang ka bersikulo, kanila nga bersikulo napamatud-an ang tema nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Napailain diri sa Biblia gyapon. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 in English lang ni nga Bible. In English, wata mo gawa sa tema. Kay ang tema specific lamang sa pinadayag 1 Gs. Kung sa gingon diri, pinadayag 1 Gs, nagingon, I was in the spirit
on the Lord's day. Unsa nang Lord's day sa Binisaya? Adlaw sa Ginoo. I was in the spirit on the Lord's day. Paminaw bro. The first day of the week. Unsa rin ang adlaw sa Ginoo? First day of the week. First day of the week. Unsa man na? Saturday, Sunday. Sunday. Naa ba tay mabasa na nga kanang first day of the week? Sunday. Naa buhat. Na diri sa kuan sa 1 Corinthians chapter 16. Unsa giingon diri? Giingon dinhi on the Sunday, the first day of the week. So unsa rin ning giingon diri sa Revelation chapter 1 verse 10? The Lord's day, first day of the week. Unsa na first day of the week? Sunday. So klaro kay mga kaigsuonan nga kana ding adlaw sa Ginoo o Lord's day, Domingo niya pailain Biblia. Holy Bible. Unsa giingon diri? Holy Bible. Giingon dinhi sa Thomas Nelson Publishers. Unsay giingon diri? Revelation. Giingon diri, Revelation, Lord's Day, Sunday. Klaro kay mga kaigsuonan. Lord's Day, Revelation chapter 1 verse 10, Sunday mga kaigsuonan. Pirting daghanang bersikulo mga kaiglan. Niapay lain mga kaigsuonan. Niapay lain. Kini nga Biblia. Unsay mabasa na to dinhi. So dapat kining negatibo makapildi lang siya sa afirmatibo, makaguba lang siya sa akong tema kung doon na siya'y mabasa sa pinadayag 1 litra po litra nga nag-ingon Lord's Day, dili Sunday. Kanag yung word ha nga Lord's Day, dili Sunday. Makabasa gani siya ana sa Revelation 1:10, pildi ko kung makabasa siya word nga Lord's Day, dili Sunday. Niya pailain. Unsay gingon diri? And I was in the spirit on the first day of the week. So unsa rin first day of the week or Sunday? Klaro kayo mga kaigsuonan diri sa Biblia no, the original Aramaic nga kana ding Lord's Day gitawag nag first day of the week o adlaw sa Ginoo mga kaigsuonan. Unya do na pailain mga kaigsuonan kining Biblia, the Message Bible. So unsay gingon dinhi Revelation chapter 1 verse 10 ingon dinhi, it was a Sunday and I was in the spirit praying. I heard a loud voice behind me, trumpet clear up preaching. So klaro kay mga kaigsuonan giingon sa Revelation chapter 1 verse 10 o pinadayag 1:10, it was Sunday. So klaro kay mga kaigsuonan nga kining Domingo gitawag og adlaw sa Ginoo. So usbon ko kining negatibo makaguba lang siya sa akong tema, makapildi lang siya nako kung makabasa siya litra po litra sa pinadayag 1:10 nga nag-ingon Domingo dili adlaw sa Ginoo. Kanang yung word ha, Domingo dili adlaw sa Ginoo. Pildi ko. Pero kung di gani siya kabasa sa pinadayag 1:10 nga Domingo dili adlaw sa Ginoo, di gyud siya kadaog aning debatiha mga kaigsuonan. Okay? Nya do na pailain. Daghan kay tag mga bersikulo mga kaigsuonan kini nga Biblia. Giingon diri Lord's Day, Sunday mga kaigsuonan. Naagyapon mga kaigsuonan daghang kay tag Biblia mabasa diri. Unya dero napailain mga kaigsuonan. Kay duha man ni kapunto. Unsay giingon diri? Adlaw Domingo mausab adlaw igpapahulay. So atong basahon na. Kining Domingo adlaw igpapahulay o kining Domingo Sabbath day niya San Mateo 28. Ako sa ning basahon ng San Mateo 28. Unsay giingon diri mga kaigsuonan San Mateo 28. Tapos sa adlaw nga igpapahulay o sa pagbanag-banag sa adlaw Domingo. So unsay giingon diri ni San Mateo? Tapos sa adlaw ipapahulay sa pagbanag-banag sa buntag sa adlaw Domingo. So dunay adlaw ipapahulay nga natapos na. Unsa man ning adlaw nga ipapahulay nga natapos na, mo na ipapahulay nga Sabado sa mga Hudyo. Pero niingon man dinhi og sa pagbanag-banag sa buntag sa adlaw Domingo. So dunay Domingo nga nagbanag-banag. Unsa man ning Domingo gitawag man ning igpapahulay ni San Mateo 28 kini nga Biblia. Unsay gingon diri? Karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay nga Sabado og sa pagbanag-banag na sa laing adlaw nga igpapahulay. Ya sumala diri sa maing balita Biblia. Last 2 minutes. Ang adlaw Domingo. So unsay gingon dinhi? Sa San Mateo 28 gipamatud-an ako nga kining pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo ingon si San Mateo
og sa pagpamanagbanag na sa lain nga adlaw igpapahulay. So doon na gid ay laing adlaw igpapahulay. Doon na igpapahulay nga natapos na mautong Sabado sa mga Hudyo. Nya niingon na yon si San Mateo. Og nagbanag-banag na pod ang laing adlaw igpapahulay. Sumala sa mayong balita sa maura gapong bersikulo og sa pagbanag-banag na sa Domingo. So kanading Domingo mga kaigsuonan na pamatud-an sa mga dagang versions Biblia nga kanading Domingo gitawag og adlaw nga igpapahulay. Lain nga Last igpapahulay, 40 lain sa seconds. Sabado. So klaro kay mga kaigsuonan. Oh, so klaro kay mga kaigsuonan nga kini ding laing adlaw igpapahulay, mao ni igpapahulay sa mga Kristiyanos. Kay nga naman panahon man ni San Mateo. Unya kini si San Mateo usa ka Kristohanon. Ingon na si San Mateo, og sa pagbanag-banag na sa laing adlaw igpapahulay. Unsa man kining laing adlaw igpapahulay? Sumala San Mateo 28, og adlaw Domingo. Pagbanag-banag na. Okay, time is up. Sa adlaw Domingo. Salamat bro. God bless. Daghang salamat sa affirmative nga nagpamarog sa ihang oras sulod sa 10 minutes. Bago ta mo sulod sa pagpangutana, no? Sulod sa 15 minutes running time. At sa ning shout out dire mintras mo inom sa CJ og tubig kay tubig-dugay pa ng 10 minutes, no? Ya kapoy ra pa nagyaw-yaw malamalang tutunlan. Matod pa dire ni Nick Sanico. Gikan sa Bible unya bakakon bugo. Ngani nga mga istorya, no? Ilahani mga away-away na kunuhay nila dire. Matod pa ni Dominador. Ingon siya dire, is watching. Antonio Oria Soto, Bugos Translation. Pisot, sorry, abot ko ng pisot. Okay, matod pa ni Yer Adarbel, bugo ka. Antonio Oria Soto, wrong interpretation, Bugos Translation. Okay. Adang salamat no sa inyong pagsulod o sa inyong pag-appeal sa maong debate. Salamat sa inyong mga comment. Andam na ba ang negative sa pagpangutana? Andam na. Okay, 10 minutes bro. Ang imong oras bro. Magtingog ka. Musugod. Andam na ka, Jay? Sige bro, andam na ko bro, andam na. Okay, alas 2:50. Go! 2:50. Magsugod. Sige bro, kanahap. Bro, tingog na bro. May imong oras gadagan. Wala lagi kay kanahap lagi. Bro. Uy, nawala naman. Di na mo tingog ni. Bro, Glenn. Andam na ba ka sa pagpangutana? Murag na mute niya, Brad. Murag na mute. Bro, Glenn. Ganina pa alauna ko andam sa kumpangutana. Wala Oh, wala. Wa mo gana tingog. Okay, ang iyong oras alas 2:51. Muso tingog ka, go. Andam na ba ka sa akong pinakalisod nga pangutana? Mr. Simple Andam. nga akong palangga. Andam lagi ko mutubag sa imong sayo nga pangutana. Unang pangutana, gigamit nimo ang first day of the week. Gitawag siya Sunday o Domingo, Sabat. Katong imong paggamit nga Sunday, Sabat o Sabaton. Sakto ba to kung nadungog? Yes or no? Tubag sakto gyud kay mao man ay gisulti ni Kuan ni San Mateo. Kay kung mo man dili sakto mahulog na kayo sa San Mateo. So sakto Wala. gyud yung Domingo nga kanang Domingo gitawag siya Sabaton o adlaw igpapahulay. So mao na bro tupag na ko sa imong mundok na pangutana. Okay, next Ano question. pangutana bro? Sunod pangutana kay matud nimo. Mao gyud ning niya ang gitawag og kanibang niya ang unsa imong nasabtan. Kaning ni ang first day of the week og 7th day. Unsa may imong nasabtan ang ni ang first day of the week? Opsi di Sabaton o Mian Herrera Sabaton? Multiple choice. Tubag opsi di Sabaton. Mao nay ako ang nabasa bro. Unsa ning opsi di Sabaton? Dunay lain nga adlaw igpapahulay. So klaro kayo nga kining laing adlaw igpapahulay sumala sa mga balita bro, Domingo. So mao na akong tubag nimo bro, napamatud-an gyud ako nga kanang Domingo mao na ang Next sabat question. nga adlaw igpapahulay. Ano pangutan? Matud nimo matud nimo ang Sabat, mao ang Sabaton, mao ang opsi. Klaro kayo imo ang gigamit kanina ang Mateo 28:1.
nga gitawag og Sabat Domingo, first day of the week. Ano na ba kay masa nga kaning Domingo gitawag siya og Kuryaki Himera. Kaning Kuryaki Himera, mabasa ba sa translation sa word nga Domingo? Yes or no? Tabag. Ang imong pangutana bro. Moderator, objection. Okay, objection. Ato ang ikikita ng objection. Okay, objection. Ang akong pangutana kategorikal. Naratol na ang ako ang kasbang kay maton niya. Ay, no side comment bro. No side comment bro. Okay, no side comment. Naglibog ko sa imong pangutana bro. Naglibog lang ko sa imong Naglibog di pangutana ka? bro. Okay, usmo na ko. Naglibog lang ko ba? Kanini ang gitawag diri Kuryaki Himera, adlaw sa Ginoo o gitawag siya Lord's Day sa Greek. Akong pangutana, matranslate ba nimo ang Domingo ngadto sa Kuryaki Himera nga gitawag og Lord's Day o gitawag siya una adlaw sa Ginoo? Matranslate ba? Yes or no? Tubagi bro, yes, matranslate. Pinaagi sa mga Biblia nga gipanggamit nako. Kay mabasa man Okay. dili bro, sa Biblia nga akong gigamit bro. Ay sa pag-okay bro, kay wa pa ko mahuman. Revelation chapter 1 verse 10 giingon dito, Lord's Day, first day of the week. Unsa man ang first day of the week? Klaro ana, adlaw Domingo. So mababasa gyud nako bro. So pangita lagi bersikulo nga mabasa nga ang adlaw sa Ginoo dili Domingo para mudaog ka aning debatiha. Okay, next Kuno pa question. na, bro. Sunod pangutana kay nag-yes siya. Maton niya ang Kuryaki Himera mao ang Lord's Day o Domingo. Mabasa daw, mingon siya nga yes. Mingon siya, ang follow-up na ko question mao ni. Uyon ka karon nga ang imuhang tema dili mabasa. Paminaw ha, uyon ka karon nga ang imong tema dili mabasa sa bersikulo kapitulo sa Revelation 1:10 nga walay mabasa da nga Ginoo kay ang mabasa da Domingo. Uyon na ka nga ang mabasa Domingo way mabasang Ginoo. Tabag nako, dili gyud ko mo uyon kadaghang mga bersikulo akong kadaghang translations Biblia akong gipangbasa. Wala kang maminaw sa akong barog. Moderator, Ay, sa natumbag ba Okay. yung pangutana? Objection to moderator, Dunay kuha, objection to moderator. Okay, unsay objection? So ikita May niya ang object ko kay no? may object ko niya kay maton niya mabasa daw mabasa daw ang Revelation 1:10. Mabasa daw ang Revelation 1:10 nga gitawag og kining Kuryaki Himera nga adlaw sa Ginoo. Unya akong gibasa, wala may nabasa nga adlaw sa Ginoo. Ang mabasa Domingo man. Ningon siya yes mabasa. Unsa may tinuod? Okay. Unsa may tinuod? Nag-yes ka kay mabasa or nag-yes ka nga dili mabasa kay wala mabasa Objection pa ka? ka? Okay, okay, okay. Okay, nag-object Okay. pa. Moderator's time. Nabatay counter objection gikan sa affirmative. Naagyod bro. Okay. Naa. Counter objection, go. Ang akong counter objection Mr. Moderator nga matubag na gani ang categorical. Di ba naman na sa atong role sa debate natubagon ang categorical niya. Natubag ba yan ako Mr. Moderator? Natubag ba ya? So pakiro lang Mr. Moderator kay waman ko niya Okay. pasagod. Okay. Moderator's time. Moderator sa rolling, no? Ang pangutana nga categorical, basta motubag na, dili na mo object kay natubag naman ang categorical. Affirmative. Muhatag ko nimo og muhatag ko nimo og pasidaan nga ang ato ang role nga og matubag ng categorical doon explanation 30 seconds. Busa ato paminaw ang 30 seconds ni Brother J. Go Brother J. Okay, doon na ba ko'y mabasa Pilom. no? Yes or no? Akong gitubag siya Mr. Moderator nga iya man kung gisapawan. Tubag yes mabasa. Klaro no? I was in the spirit on the Lord's day. First day of the week. Unsa may hubad nimo ng first day of the week? Dili din na Sunday. Kunya sa laing version mabasa man gyud Sunday. So natubag gyud bro ang iyang pangutana bro. So na pangutana. Okay, next question. sunod pangutana. Mo sunod pangutana ako? Go. Oo, oy kinhunong na gud ko. Okay. Matod nimo ang off-CD sa baton mo ang first day of the week. Nagsulti ba kag tinuod? Yes or no? Tubag, yes, nagsulti lagi kong tinuod lagi. The Lord's Day, the first day of the week. Sumala sa listahan sa mga, sumala aning ang pulong sa Diyos, adlawng Domingo. Sa maing balita, adlaw sa Ginoo. So, kana laging adlaw sa Ginoo, automatic, Domingo lagi na. Sumala sa pinadayag ko no, Jis. So, nagsulti yung kong tinuod. Di ka ramoy nagsulti, dili tinuod. Sunod pang utana, bro. Okay, next question. Matod nimo ang kaning off-CD sa baton mo ang first day of the week. Makahatag ba ka? Matod nimo makahatag ba ka sa Biblia? Nga kanini ang off-CD sa baton mo ang first day of the week. Tubag, Maghahatag ba ka sa Biblia?
Tubag, makahatag yun. Basahon ako San Mateo 28. Karon sa hapit na matapos ang adlawng igpapahulay o sa pagbamanagbanag na sa laing adlawng igpapahulay. Doon ay laing adlaw igpapahulay. Sumala sa maing balita Biblia, adlawng Domingo. So klaro kayo nga kanang adlawng Domingo, kanang adlawng Domingo, laing adlaw igpapahulay. So klaro kayo nga Domingo adlaw igpapahulay. Nagyo ko'y nahatag. Kung naminaw ka sa kuwan ko ba, sunod pangutana. Sunod ako pangutana. Kaning Karyaki Himira, giingon man rin nga adlaw nga iya sa Ginoo o Lord's Day. Kaning Karyaki Himira sa Revelation sa Greek. Sa Greek ba aduna ba'y Domingo? Tanawa, paminawa, sa Greek ba aduna ba'y Domingo? Kanang niyang Revelation o Lord's? Yes or no? Aduna ba'y Domingo? Objection, Sa Greek. objection Mr. Moderator, objection ko Mr. Okay, Moderator. Counter ko. Dali lang ha, Mr. moderator time. Moderator, Ato sa ipatingugon ang objection. Nga di lang po na to sa gulag katawa, Brad, para nga dili ni Sorry. makusang sa sige, Sorry, ako paminaw sorry. ng objection. Unsay Okay, object? ang akong objection Mr. Moderator, kay ang iya magong pangutana Mr. Moderator, dili haom sa ako ang gipabarog. Kay nga naman, unang-una Mr. Moderator, wala ba ya ako namulong nga ang pulong Domingo mabasa sa Greek? Kay kanagong pulong Domingo, di man na word Greek, di man na Greek word. Ang mabasa Mr. Moderator, diri sa pinadayagono Jess, na mabasa nga adlaw sa Ginoo Domingo. Pero dili ko niya pangutan ko na mabasa bang pulong Domingo diha sa sa Greek Bible. Kay nga naman, dili ba yan ang mga akong pamahayag? Counter! Pero lang Mr. Moderator. Okay na, Counter. counter si counter. Ganina rami gagamit og Greek. Gagamit ni og Greek kay gitawag opsi sa baton. Og miyan sa baton. Nahadlok siya. Nga kanina ko Karyaki Himira. Ano to? Ay naunsa. Moderator's time. Tanawa na, narator na. Moderator's time. Nakisi-kisi na. Moderator's time. Nakisi-kisi na mo dito Moderator's pandunga. time, Jay. Jay. Oh. Napay counter bro Jay, ato ang irespeto ang counter nya di na kaspawan para nga makadungog ta kay di man magsapawanay ta, di man gud ato madungog. Komentaryo mga moderator. Ayaw na lagi. Kani mo na nakisi-kisi na muro na kasiling na upsan. Ayaw lagi sa mga kayo. Lagi pang komentaryo bro. Negative. Nahadlok siya. Di kaya na to ang komentaryo no, side comment. Ato nga ug na kay imong ika-counter, o counter ka sa iyahang objection kay wala ko sa nagamit og Greek. Unsa may imong counter? Ang counter na ko pinalangga ganina na sige kung sige sulting ha. Ang sige sulting nga opsi sa baton. Mao din ang first day. Gigamit na og Greek ganina pa lang. Uy amigo siya Okay. wa daw gagamit og Greek. Naunsa naman si Okay. nagkisi-kisi naman. Unsa may hukom ni mo moderator? Nga Okay. yan namang Moderator mahadlok time. naman siya sa Moderator time. mahadlok naman siya sa karaoke nila. Okay, bro Glenn. Bro Glenn. Sige. Yeah, Unsa bro hukom Glenn. nimo? Okay, mo-decision ang moderator no. Bro Jay, madungog na to ganiha sa mga pangutana nga nitubag na ka sa ato pa nasod na ninyo ang inyong mga pangutana diha sa Greek. Sa ato pa naana siya katungod nga musumpay mahitungod aning Greek tungod kay nitubag po ganiha sa Greek. Ang imo ang dali lang bro Jay. Ang inyong sa inyong pag-debate nala mo gisubayan sa Greek, nakapangutanan na sa Greek, unya imo na pong gitubag. Unya karon ni object ka kay wa ka ni gamit og Greek pero actually nitubag na ka sa Greek, di ba? Atoan na lang ng kuan bro Jay, atoan na lang ng paminawon sa iyahang ribat karon og unsa manggaling, dili lang ko mohukom kung sayop ba og dili sayop ang iyahang pangutana. Basta kay wa okay ba dili ko mo decide kung ang iyang pangutana dili ba mao basta kay nangutana siya sa kategorikal obligado ka motubag bro Jay kay nakatubag na mga ganaya mahitungod ang Greek. No brother Jay, kumagay ang pangutana sa kaya kategorikal nga yes no. Ibabalik bro, ibabalik yung pangutana. Balik ka. Palangga. Ang akong pangutana ganina ra man siya sige gisgot og Greek. Mo premise ako ha. Dire gyud No. nakita og mulutaw ang kamaturan. Mo premise ako. Ganina lang siya gingon og opsi sa baton. Gipangutanan ako siya miya ni Rira sa baton. Ako siyang gipangutanan natukan siya pag-ingon ako kanay bang Karyaki Himira. Unsa man ni siya? Adlaw sa Ginoo, Lord's Day o Domingo? Multiple choice. I love you, Marinas. Tubag bro. Multiple choice o categorical? Dali na nga, multiple choice o Multiple categorical? choice to. Klaro. Okay, Kani multiple bang choice. niyang sa Greek?
kanibang sa Greek nga Revelation Onogis gitawag siya Kuryaki Himera, adlaw sa Ginoo, adlaw sa Lord's Day o Domingo. Duha yang pilihan, Lord's Day o Domingo kaniyang Kuryaki Lord's Day o Himera. Domingo, go. Tubag, Lord's Day o Domingo. Tubag bro, ang ako ang tubag, boss. Nganong ingon ko boss? Oy, wala. Patay na, wala na, himpas na. Oh, dito, ako dito, isa ka ba? Naratol na. Dali lang. Ay, ayo lagi komentaryo lagi. Ayo. Bawal lagi na sa debate Bro, nga. hala. Ay, sorry. I love you, Marinas. I love you. Dali lang ha, kaya oras ba nimo? Running time ra man eh. Di gini mo man ani yang pungutan na ron. Sige mo kabadlongan sa moderator. Sige. Ang imo ang pangutana multiple choice dili categorical sumala nimo. Okay. Ang categorical duha ka klase ha, timaniha duha ka klase ang categorical. Basta duha gani categorical. Musubra gani sa duha multiple choice. Ang imo ang giingon multiple choice. Ang iyang gitubag ni Giancarlo Balinas both sa tupa duha. Ang giingon sa ko ang balaod categorical usa ang pilion. Dili magkakategorikal ang imong pangutana busa gidawat nako ang tubag ni Brother Giancarlo Balinas. Explain within 30 seconds. Okay bro, salamat bro. Mo-explain kog 30 seconds. Akong gipili duha. Kay moingon gigag adlaw sa Ginoo, automatic Domingo kana. Moingon gigag Domingo, automatic gani adlaw sa Ginoo kana. Pinadayag uno Gis mabasa nga ang adlaw sa Ginoo Domingo. The Lord's Day, Sunday. So pangita lagi bersikulo sa pinadayag uno Gis nga nag-ingon Sunday dili Lord's Day para makadaog ka ning debatiha kay wa gyud ka kadaog. Sunod pangutana. Okay, Next sunod question. pangutana kaning Kuryaki Himera. Adlaw nga iya sa Ginoo, gitawag siya Lord's Day o gitawag siya Domingo. Kana. Tubag. Gitawag siya Lord's Day o gitawag siya Domingo. Tubag. Categorical o unsa man multiple choice na Categorical to, moderator, duha. Categorical. Categorical to, moderator. Duha kay multiple choice ra ba? Okay. Imo ra bang gani Categorical. Sige. multiple choice duha. Okay. Categorical project tubag categorical duha. Pili adlaw sa Ginoo o Domingo. Go. Tubag. Adlaw lagi sa Ginoo nga Domingo. Kay kada Oy, sa mga moderator. Adlaw lagi Mga moderator, duha yung tubag moderator. Di mo ni siya. Okay. Moderator, pasok ka moderator, pauga, hinahod. Hinahod ka moderator. Moderator's time. Ang ako ng pangutana niya Moderator's time. categorical. Dali lang Adlaw ha. sa Ginoo Domingo. Muhukay ka sa duha. Dili na magsapaw ha. Ayaw mo istoryahan na ha. Palihog. Ayaw mo pag-istoryahan na duha. Bro J, nagsulti na ko, categorical ang giingon, adlaw sa Ginoo o adlaw nga Domingo. Dili pwede duha kay one man, kini categorical man iyang giingon, dili na multiple choice, nga choice ra unsa. Kung dili sa categorical, usa ang imong pilion. Go Bro J. Tubag sa iyang papili duha. Adlaw sa Ginoo or Domingo. Go. Tubag bro, tubag. Adlaw sa Ginoo bro, 30 minutes explain. O ganing Yeah, adlaw bro. sa Ginoo, Domingo na ha. Amo na akong 30 minutes explain ha. Kanang adlaw sa Ginoo, Domingo na. Kay nabasa ba yan ako sa Biblia? Nga adlaw sa Ginoo, Domingo ay eksapaw bro. Ayaw, Adlaw sa bro. Ginoo, Domingo. Oh, mao na pangita gyud bersikulos pinadayag uno Gis nga ang adlaw sa Ginoo dili Domingo para mo daog ka aning debatiha kay di kay kabasag word nga adlaw sa Ginoo dili Domingo, di gyud ko kadaog aning debatiha. Sunod pangutana. Okay, next question. Palangga nga moderator. Ang akong pangutana niya sa Greek, Kuryaki Himera, ang iyang gitubag Latin. Naunsa naman eh. Sa Latin nga bisan. Ang iyang gitubag guys, Dominica, Domingo sa Latin Okay, nga hubad. last 1 minute. Ang akong pangutana niya sa Next Greek. question. Next question. Next sa Greek question. ako Ingon sa pangutana. moderator. Next question. Ingon sa moderator. Go. Okay. Next question. Sa Greek akong pangutana, kanay bang Himera? Sa Greek, unsa nga hubad? Lord's Day o Domingo? Kana moderator sa Greek. Unsa nga hubad? Good. Sa Greek, Go. Domingo o Lord's Day? Bata klaro Okay, ana. tubag. Tubag. Adlaw lagi sa adlaw lagi sa Ginoo lagi bro. Unya kanang adlaw sa Ginoo bro, Domingo lagi na. Sumala sa mga translation sa Biblia atong gipangbasa. Pag ngayon gani kang adlaw sa Ginoo bro, sa ubang version Domingo.
So, Okay, time is up. Palit Time is up na, time is up na, time is up. Okay, Salamat pag-angkon. Adlaw sa Ginoo. I love you. I love you, I love you. Oh, ay sa mga istoryahan ay. Ay ba, kalma lang ha, kalma lang. Okay, kalma lang, kalma lang. Okay. Kalma lang. Lihok sa kong off sa inyong mute sa inyong mic kay mo shout out sa tas ato ang mga nakakaroon kauban dire inya basi unya og mahiubos sila nga nakig-uban nato unya why shout out. Matod pa ni kahugot nindo tagalan adlaw sa Ginoo gani ang tubag. Matod po ni Rebelio so select kabyas ang formal debate ni Moglen kaminyidi kahanap unang kahagba. Matod ba ni Jonrel Basanta Coronel support ng moderator ani ha ang sapot ng moderator ako support sorry. Og naamo dire si Harvey Repaso dili man di ay kabalo mo debate Glenn kahanap ha. Okay. Daghang salamat daw sa inyong pakiguban. Og karon mohatag na kita og ribat sunod sa 10 minutes ang Brother Glenn kahanap. Go Brother Glenn sa imong 10 minutes. Ang imong oras Salamat kayo. Salamat kayo no nga iyang iunag angkon Lord's Day sa Greek gitawag siya Kuryaki Himera. Iyang ipanggamit ganina raman mi guys go to kaniyang Greek, unya nahadlok siya pagpahutanan ako Greek. Unya ganina na sigiingon nga, opsi di sa baton, miyan himera sa baton, opsi sa baton. Ganina ra. Sa diha nga gibinadahan ako kaning niyang Kuryaki Himera. Unsa man ni sa hubad sa Bisaya? Lord's Day? Oh, Domingo. Salamat sa pag-angkon. Lord's Day. Okay, salamat kayo. Mao lang niya nga aduna ko 5 ka translation. Kaning 5 ka translation puros ni giuyunan sa tibuok kalibutan. Textos Receptos, The Clear Word Bible, New International Bible, Mayong Balita Biblia, hubad sa King James Version, dool nga hubad sa Greek. Adunay 5 ka bersikulo dinhi nga wala guys go og Domingo. Basura ang ako ang pinalagga. I love you, Giancarlo Dinas. Pasaylo ako nga mindako akong tingog kay tungod miingon ang Isaiah 58:1 isinggit ang kamaturan sama sa trumpeta aron ang kalaban mabungol inig uli. Mao na pinalangga. Akong ipangbasa dinhi sa 5 nako ka bersikulo sa Biblia, walay mabasa nga ang iyang tema adlaw nga Lord's Day uno pinadayag uno Jis. Adlaw sa Ginoo mao ang Domingo igpapahulay sa mga Kristohanon. Wala lang gaya ako ni sa gipatuang pahutanag words for words o letra for letra. Kay nasayod ko moingon ni siya kung naminaw palangkas kung presentasyon di na ka mangutana sa kuha nga tema. Wala na ko utana. Gidirect ka sa gitawag og opsi di sa baton, miyan hirila sa baton, Kuryaki didto. Mao na mga pinangga. Sa tanan nga Biblia nga nana ko dinhi, walay mabasa nga ang adlaw sa Ginoo Domingo, wala. Bisan ang Biblia nga gigamit mo pinalangga, walay mabasa dinha nga Ginoo sa adlaw ng Domingo. Pakyas. Niini di batiya, hoy ang baga-baga. Mao niya gubat ang Iran o US o Israel. Kita pod gubat sa doktrina nga gitawag siya gubat sa rason, way labot si kurason. Akong basahon, ang una akong basahon. Kinahanglan nga mangutana ka sa kuwang minggawas kong nga dila ha. Una na ko pautana. Mayong Balita Biblia, ilang Biblia nga pinaka-paborito. Akong basahon. Dirigog ka mangutana sa kuwang gibasa pinalangga. Revelation 1:10. Sa adlaw sa Ginoo giganahan ako sa espiritu o gadungo ko gikan sa akong luyo ang kusog nga tingog nga milanog sama sa trompeta. O sa ka Biblia walay Domingo. Sunod nga Biblia gipadayag Biblia hubad sa King James Version. Ono Jess sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu o gikan sa akong luyo nadungog ko ang usab nga makusog nga tingog nga daw trompeta. Why Domingo? Pakyas giniron. I love you Marinas. New International Version.
I hope pohon na dunay public debate usa ka adlaw. Ato ang New International Version Revelation 1:10 nagingon dinhi. On the Lord's day, I was in the spirit. I heard behind the loud voice like a trumpet. Walay Sunday, Sabat. Textos, receptos, gigan sa ubad sa Latin. O gigan sa ubad sa anggawan nini mga Magellan o gitawag siya og Latin. Ato tanawon. Taas pa kong oras pinalangga. Ako din sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo og nadungog ko sa luyon nako usa ka makusog nga tingog nga sama sa trompeta walay nabasa textos receptos. Aduna tay 5 o 10 ka Biblia walay nabasa di ara ang pinakaligon nga version nga ang mabasa diri Sabbath is the 7th day. Unya ningon sa ganina Sabbath first day of the week. Ha? I love you. Ato talawon. Ningon siya Sabbath first day of the week. Atong talawon din mao ni pinakaligon nga akong yawiran. Atong talawon ha. Revelation 1:10. On the Sabbath of the Lord, I went to islands rocky, sure to worship. Suddenly the Spirit rock controlled me, and I heard a voice behind me that sound as loud as a trumpet. Nabasa ang Sabbath, 7th day of the week. Gitawag siya Opsi di Sabaton. Dito sa Greek. Adunay duha ka translation. Opsi di Sabaton. Duha ka definisyon. Sabaton. Una, 7th day. Usa ni 7th day? Sabat. Usa ni Sabat? Saturday. Usa ni Sabat? Gitawag ni siya og lain term. Sabaton, Shabbat, Shalom. Ang ikaduha, week. Usa ni asa na bilong ang Sunday nga gingon niya nga Sabat nga dili tinuod na bilong ang Sunday sa week. Usa nga na sa week, first day of the week. Usa na sa first day of the week, miyan hirila sa baton. Natingala ko sa kong kaakbang nga ang first day of the week, ang hubad daw sa Griego. Opsi di sa baton? Ha? Pagkaluya. Na-mislead ang mga tao nga naminaw sa tibuok kalibutan. Gipangutanan ako siya, kanabang ni ang opsi di sa baton? Unsa man na siya? First day of the week? Domingo, Sabat? Ningon siya nga, yes, mao gina. Ha? Maunang niya nga gigamit nako ang original nga translation gikan sa Greek nga Kuryaki Himira nga walay nabasa nga Domingo kay ang nabasa adlaw sa Ginoo o Lord's Day. Mangutana ni siya karon ang imuhang akong gipangutana dili gyud sa ako ang gipanggamit nga bersyon nga Biblia kay di ka mangutana sa kung bersyon nga gigamit sa Biblia basura imong pangutana. Kaya ang akong gipanggamit Revelation 10 Revelation 1:10. Napakya siya kaya akong papangutana kanibang Kuryaki Himira sa Greek unsa man ni siya nga hubad Lord's Day o Domingo. Ningon siya Domingo. Napakya siya. Sunod ako sa gipangutana unsa man gyud sa Greek ni Kuryaki Himira. Ningon siya Lord's Day dayon Domingo. Ay salamat. Nauna ang Lord's Day ay ang Domingo. Wa siya kabalo nga kanin dieng gitawag og kanang gikan sa letter language Latin Dies Dominica gitawag ni siya og Dies Dominica. Dito pa ni kasugod sa Latin. Wala di ay kasugod sa Greek. Maunang niya ang atong amigo, pakyas gyud ang akong pinalangga. I love you Dan Bro Badinas. Ningan ko na ka nga walay nabasa nga sa Greek nga gitawag og Domingo. Kaya ang nabasa sa Greek gitawag siya Kuryaki Himera, Lord's Day. Ang tanan nga bersikulo nga ay atong gipanggamit walay nabasa Ginoo. Ang imong gipamatudan puros Domingo. Wala gyoy Ginoo. Unya ang tema pamatudan ako sumala sa 1:10 nga nag-ingon dito nga the Lord gitigayon dito nga ang Domingo mao ang adlaw gigpapahulay, mao ang Lord's Day, mao ang adlaw gigpapahulay sa Kristohanon. Pakyas ang akong amigo. Sorry kayo. Sorry kayo. Og natulong lang public debate. Pila na lang? 2 minutes. Good. Go. Mao na niya. Pas nila natingala ko ganina kami sige gamit og Greek nahadlok siya pag ako na sige pangutanag or gitawag siya Kuryaki Himira usa may gikahadlokan kay nining panahon na niangkon siya nga ang Greek
Gitawag siya Oriake Himera, ang hubad dili Domingo, kung dili Lourdes Dirang. Ayaw iapil-apil ang Domingo, kaya ang hubad sa Domingo dito na ni siya naitabo sa asaman, dito naitabo sa Latin o gi-translate sa mga pare. Mao na ang pag-translate. Unya ang imong gipanggamit. Inyo ang Biblia sa Roman Catholic Church, dili madawat. Dapat aduna kay Biblia nga gigamit nga dili Biblia sa Roman Catholic Church. Bias ang imong gipagamit nga Biblia. Mao lang niinig dibatiha. Ingon ka manilhigay, ikaw man di ay ang tig labay ang basura, no? Ni mirada Last sa 40 school manilhigay ra daw ko. seconds. Mingon Last 40 siya ako seconds. amigo nga Carlo Badinas, manilhigay ra daw ko. Manilhigay ko pero ikaw tiglabay sa basura sa kong silhig. Pag ingon ako kaning Greek ba? Karyake Himira, unsa man ni siya sa Greek, Lord's Day o Domingo? Nagkisi-kisi, wala doon yung ginagamit o Greek. Unya, ganina ra siya sige sulti. Orsi sa baton, miyan sa baton. Natingala man ko ni Katbang, nga ang 70, gihimo man niyang miyan. Gihimo man niya ang, gitawag ko first day of the week, gihimo man niyang opsi sa baton. Ampere, ang 70, gihimo niyang, nagbalik-balik siya. Patag yung tanguya. Okay, time is up. Okay, salamat. Woo! Okay, maraming salamat. Grabing kapuya. Laksa, inom sa tubig. Waim na nay. Sugutin mo ka na nay. Waim na nay tubig. Sugutin mo ka na nay. Waim na tubig. Shout out sa tasa nakakaroon dire, no? Nakakaroon dire si Nick sa Nico. Grabe ka lang trip ni kahanap. Joel Rizona, balik-balik ang Sabado. Ngatang sweldo malatoy. Kanya matod pa ni napod din si Antonio, nya napod din si Doc Laig, no? Salamat ni Doc Laig sa imuhang pagbisita sa toang debate karon sa duha ka mga panggiitang debatidor, J. Carlo Badinas ug si Glenn Kahanap. Okay, nahuman na gyud ang ilang sabot ani mga igsoon, one round ra gyud. Ug karon kay one round ra man. Akong gihangyo nga konklusyon pero di na ta manghilabot sa team ha, di na po ta manghilabot sa inyong giisyo kundi mao ang pagpasalamat ra gyud, no? Kung 2 rounds ta napatay ribatal anya pagkaman cross examine pa nya ingana ra human sa cross examine konklusyon po nya nay naglikramo sa kuha ako lang na ipaabot sa inyo ha nga dapat daw kuno sa konklusyon nada kuno hindi pa na kuno makahisgot about sa tema about daw kuno sa gipahayag iwala na ko na siya nga pamaagi igsoon sa reason diha na ko nakita ang katong debate nila ni Wendell Talibong nga sa last niya nga stand imbes kay konklusyon iyang gigamit nya naulawan patawon ang kontra, no? Kanya, pagkahuman kaya gigamit, wala na cross-examine. Sa ato pa, wala na cross-examine, nabutang gitaon nga, luoy kayo ang kontra, kay dito niya giladlad ang iyahang mga referensya sa konklusyon. Busa, ako alang giwala, dito na lang ta konklusyon, pagpasalamat na lang, naara sa inyo, agot doon ba ninyo inyong 5 minutos, o naara sa 1 ka minuto, o 3 ka minuto, basta kay, di na ta manghilabot sa inyong team ang inyong gisgutan. Ato unahon ang negative side sa iyahang konklusyon. Go! Sa imuhang 5 minutes. Okay, salamat bro. Unang pangutan na bro. Glenn Kahanap, no? Ang atong tema, premise niya, pamatud-an, sumala sa Biblia. So, sumala sa Biblia ha, ang ato ang gikisabutan karon. Matod pa nimo na ang atong gigamit, Bibliang Katoliko. Niya ay Biblia, dili Katoliko. Dili Katoliko nga Biblia, ang pulong sa Dios. Ako ning basahon na, premise, nagingon diri. Sa adlaw nga Domingo, ikamhan ako sa Espiritu Santo. Ang akong pangutana bro, mao ni, sumala aning Biblia nga akong gibasa bro. Unsa may imong nadungog sa adlaw Domingo o dili Domingo? Tubag. Gitawag sa miyan. Objection. Domingo. Okay. Ay na, wala nakikisi na. Moderator time, madali lang nato sa kulan. Ako hangyo na mo sa negative side, no? Si Glenn Kahanap muhatag bagani Sorry tinahod. Ining gitaw og side comment, mo warning na ko sa imuha. Nya sa next muhatag na ko og pagdisiplina sa mga tao nga di mo respeto sa moderator, no?
Okay, sorry. Salamat. Ingon sa moderator nga moderator's time, ang duha ka panig mohilom kay aron nga paminaw na to kung unsa ang objeksyon. Okay, objeksyon atong ihatag ang objeksyon. Mr. Moderator, ang akong objection naa sa atong rules sa debate, rule number 4 nga ang categorical nga pangutana tubagon. Wa man ko mangutana kiryaki himira bana diha. Ang akong pangutana Mr. Moderator ipatubag. Sumala aning Biblia nga akong ibasa kay pamatud-an man sumala sa Biblia. Na sumala aning Biblia nga akong gibasa sa adlaw nga Domingo gigamhan ako sa Espiritu Santo. Ang akong pangutana Mr. Moderator ipatubag niya unsa may nadungog niya sa Biblia nga akong gibasa kini adlaw Domingo o dili Domingo. Tubag ipatubag ni Mr. Moderator. Okay, What? well, salamat po. Isa, moderator's time sa no. Okay, Wala okay, na counter okay. o na counter? Na counter o wala? Mo-counter ko pa ilangga. Okay na mo-counter Sige, ko. counter. Okay, go. Ang iya mo kong pangutana, kung kabalo na sa debate, karaan na gano'n eh. Ang iya pangutana, Mr. Moderator, putol! Kaya na putol! Ayaw komentaryo. Paminaw ha, ano putol, Mr. Monitor? Nangutana na siya, unsa daw ang nabasa? Lord's Day, Domingo, wala na nag-i-appeal ang Sabat o Domingo kay alang sa Kristohanon. Putol mo ko niya pangutana. Muna ako sa dito, ako tuwa ko ni. Okay na. bro, Putol niya bro, pangutana. Wala sa tema. Okay na. Bro J. Ayun sa paway Bro J ha. Kaya aron nga dili mo warning ang moderator. Wala lang gyud sapa once nga na counter. Ayun lang gyud sa paway. Pasagday lang sa siya no. Okay, mo decision ang moderator. Ang pangutana akong i-grant ang pangutana tungod kay naa sa inyong subject, naa sa inyong gidebatihan. Naa sa Biblia, nya. Unsay nadungog nimo sa iyang gibasa. Sa to pa naa sa iyang gibasa, maputol man na, masayop man na ang pangutana o dili ko mo desisyon ang nagsayop. Ako ang desisyon mao ang tubagon basta kay naa sa tema nga pangutana og naa sa disputan. Mo sa obligado mo tubag ang negative sa pangutana ang say nadungog nimo Domingo ba o dili Domingo. Go tubag. Okay, tubag. Domingo nga putol. Domingo nga putol. Nagtakpak siya. Good, explain. Okay, Domingo nga putol. Kay anong putol man? Ang iyang tema, klaro kayo. Pamatunan ako nga adlaw Domingo. Revelation of Jesus Domingo mao ang usab kini ang adlaw nga ipapaulay. Kristiyano sumala sa Biblia. Wala man ako na sa kong rebuttal ganina. Wala gyud ko hilabot ana kaya akong ipangbasa nga mga Biblia wa gyud Domingo. Unya akong tubag mo na Domingo. Putol pod akong tubag kay Domingo Okay, putol. next Putol man. question. Next question. Okay, sunod nga pangutana kay imo man ang gitubag nga Domingo. Nyan ingon ka putol. Aron ni ay kompleto, mato pa nimong putol, ni kompleto. I was in the spirit on the Lord's day, the first day of the week. Karon ang pangutana, sumala sa imuhang nadungog sa kini nga Biblia nga akong gibasa. Unsa may imong nabasa? Lord's day, first day of the week o dili first day of the week? Tubag. Sumalani. Tubag! Daily first day of the week. Kaya nga naman, paminaw ha? Nagtubag ko. Daily first day of the week. Kaya doon ako'y daghang pong Biblia din he. Nga wala guys ko itong Domingo. Mao nang niya akong tubag. Mao nang niya nga akong tubag. Itawag siya, Miyan Hirina sa Baton. First day of the week. Dili siya mabalik sa Koryake Hemera. Nakalimot ka ba dinas? Nga ang imong tema, Domingo og adlaw nga sa Ginoo og Domingo sa adlaw sa Ginoo og Domingo nga Sabat alang sa mga Kristohanon. Mao nang next niya question. nga dili gyud kumuyon. Ana Sunod gibuang ang Biblia. Kaya adunay Okay. Biblia na adunay tay Greek. Next question. Sunod na kanalisod. Okay, sunod pangutana. Matod pa din ni St. John sa iyang sulat Revelation chapter 1 verse 10. Ingon si St. John, I was in the spirit in the Lord's day, the first day of the week. Pangutana, nasayop si St. John ani nga Lord's day, first day of the week, nasayop si St. John ani wala? Yes or no? Nasayop! Paminaw ha! Nasayop ang translisyon! Paminaw ha! Nasayop ang translisyon nga imong gigamit! Kaya ang mabasa din niyo, Biblia, nagtuka ko kay Biblia, Sabat! Paminaw so! Moderator Nasayop time, ang moderator translisyon nga time, imong moderator gigamit! time. Oy, Moderator wala time. na, naratol na! Nakisi-kisi! Moderator Kaya na time. ako'y... Okay, moderator Moderator time! Okay. I love you! Bro J, liham lang ko Bro J, no? Kung nagaling mo tubag Bro J. Naratol si Malinas! Kuan dili na nato ipaklaro nga tawata kay madungog manggod, madungog no nya. Kuan ra ba ni? Yapod ra ba ni? Nya. Bala og mo kuan ta, bala ko katawa ta, mo smile. Okay ra basta kay dili lang ta nga madungog kan katawa kay lahi pa binawon. Sige, next question bro. Next question. Kuya na, kasabtan, mutubag sa ko palangga! Palangga nga tinawag ng monitor, mutubag sa ko! Kaya wala man Sige, yun! tumag sa. Kakay ka! 30 Sa seconds. pa, manggod! Go. Muna kasiligig, Go, muna go. kasiligig opsan. Okay, 3 seconds. Dili ko muuyon siyang Domingo. Kaya nga naman, di na siya mabalik sa Kuryaki Himira. Diara ho, mabalik. Diara ka Biblia ho. On the Sabbath
is the seventh day. I want to worship. Dara, declare Word Bible. Di Next ko mo question. yun sa Biblia ni mo, Barinas. Okay. Kaya nga naman, Sunod. kalaban ta hantos pagbalik sa Ginoo. Sunod, pangutan na ka ng lisod. Kaya na ako'y Biblia po, akong giguditan. Sunod Next pangutana bro. Okay, sunod pangutana bro. Kining gisulti ni St. John ba? Ari ko sa gisulti ni St. John. Ningon man ko si St. John bro. I was in the spirit on the Lord's day. The first day of the week. Pangutana bro. Namakag ba si St. John ani bro? O wala ko pag isor no. Tobag! Namakak ang nag-translate na ng Biblia. O ikaw po namakak. Pamino ha? Klaro kayo nakatubag. Kaya nga naman, diraon, ninot kayo pagkaubad. On the Sabbath of the Lord, I went to Island Rocky Shore to worship. Kaya nga naman, sa Kuryaki Himera, Lord's Day, wala Domingo. Kaya ka yung Latin, nga Dominica, dito na nagasugod, kisulpot. Kaya nga naman, dirita sa Kuryaki Himera, namakak ang translation sa Biblia nga imong gigamit si Carlo Barinas lamig yung tag na public debate. Sunod po tala ka na lisod. Next Okay, question. sunod. Okay, sunod pangutana bro. Matod pa nimo namakag si St. John sa iyang pagsulti. Kadut lang. Moderator, mga moderator, gibutang-butangan, gitawag sa instrument pala si. Gibutang-butangan kong sulti, gibutang-butangan kong sulti niya. Ang akong isulti nga namakak ang translation nga imong gigamit nga Biblia. Kaya nga naman, dili mabalik sa Greek. Oryake Himera, Lord's Day, walay Domingo. Mao na akong kuhan. Okay, Ayaw ko I instrument love pala you, sila. Ayaw ko bro. butang-butangin. I love you, si Na, bro. Carlo Barinas. Na ako'y counter bro. Sige bro. Bro, na ako'y counter bro. Sige bro. Ako lang gipaklaro bro ba kay niya naman gud siya nga namakak. Kunya karon ingon siya nga instrument fallacy ko. Asa may nag-instrument fallacy na nga wa man ko makuha to ka. Wala ko ningon nga namakak si San. Wala ko namakak si San. Ay sa lagi sapaw Okay, lagi. sorry. Sorry. Ayaw mo gusto. Sorry. Sige, Sorry. Balinas, padayon. Mr. Moderator, igo raman kong kuhan niya Mr. Moderator. Igo raman kong naningil sa iyang gisulti nga namakag kuno si St. John pag ingo Lord's Day first day of the week. Nya niingo man siya instrument fallacy ko Mr. Moderator. Paki-roll ko no Mr. Moderator. Ako lang Counter ko. Decision sa moderator kay human naman ka. Okay. Human naman og objection niya. Okay, salamat. Kung mag-objection, na-counter mo, decision ang moderator. Nadungog na ko kaniya sa iyang tubag bro nga nasayop ang translation. Wala sa ingon nga nasayop si Juan. Mao to kana ingon siya nga objection kay wa man kana ingon nga. Okay, bro Jay, lihaw ko bro Jay. Next question bro Jay. Go. Okay, sige. Sunod pangutana bro. Matod pa nimo sayop ang translation. Sige, dili ko mangutana sa translation. Ari ko mangutana sa gisulti ni St. John. Niingon man si St. John, hawak mangutana translation ha St. John ako ang gipangutana sa imo ha. Niingon man si St. John, I was in the spirit on the Lord's day, the first day of the week. Karo pangutana, kining gisulti ni St. John bro. Lord's Day, first of the week. Namakak siya niyo, wala. To ba, Gisor, no? Tubag! Namakak ang nag-translate sa Biblia. Kaya nga naman, pamilya ha? Tubag! Namakak ang nag-translate sa Biblia. Ay, ito, nakikisi na. Nakikisi na tao, luuya. Dali, nag-objection ko, bro. Ako magkisi-kisi, bro. Nag-objection ko. Ato na ikita na objection. Ako ang i-warning sa negative side nga kana laging side comment nga nagkisi-kisi ato na undangon ha kay lain kami na ako sorry. Sorry sa ego no. Sorry. I love you, Peter Pindon. I love you. Atong ihatag ang objection brother Jay. Unsay objection bro Jay? Mr. Moderator, ang akong objection, Mr. Moderator, ipatubag ang pangutana kay naman na sa rule sa debate, sa rule number 4, tubagon ang categorical. Wa ko mangutana, Mr. Moderator, of translation. Ang akong pangutana, kining gisulti ni St. John. Nga niingon si St. John, the Lord's Day, first day of the week. Namakak ba si St. John ani sa iyang pagsulti? Lord's Day, first day of the week. Namakak si St. John ani o wala? Yes or no? Okay, counter bro. Counter ko. Sige bro, counter bro. Okay bro. Na-counter ko kaya ang moderator, na-counter ko kaya ang atong tinawag ng moderator, ni-explain, may istorya na sa ganina nga, ang ako ang gisupak, G. Carlo Barinas, ang translation ba nga dili mabalik sa Greek? Naunsa man kay noon? Ang translation ba nga dili magamit sa Greek? Wala kumingon nga namakak si Juan, namakak ang nag-translate kay dili mabalik sa Greek. Kay Greek man atong gihisgutan kanina. Okay, rolling ta. Naunsa man ka? Moderator time. Ang moderator mo ruling no? Moderator time. Oh, ruling palangga. Okay, ang pangutana ni G. Carlo Barinas sa translation namakak ba si Juan? Namakak o wala? Anya imong tubag may tungod sa translation. Sakto ko bro Jay? Dili bro, ang akong pangutana bro,
Dili man na mo yung pangutana bro, dili sa translation na kung basa. Ang akong gipangutana Wala, bro ba? wala, wala. Kining gisulti ni St. John ba? Okay. Nga nag-ingon diri, the Lord's Day, first day of the week. Pangutana na makag ba si St. John ani yes or no? Okay. Kana ra bro, simple Okay. lang bro. Ang iyang pangutana, ako ang grant ang iyang pangutana, na makak masihuan, yes or no, tubag. Tubag! Sayang pangutana na makak ang translation Oh, is Juan Greek pa lang. objection. Pamilasa, kaya ang sinabihan ni Juan ng Greek. Objection. Dili ko gusto sabi wala may dili mo naman musulti si Juan. Tanawa na nagkisikisi na ang Juan. Nagkisikisi na sila simple. Ingani mo director, kato mo director. Nagkisikisi sila tubag pamangko. Ang translation gani. Nay objection bro. Nay objection bro. Kahanap. Nay objection. Counter ko. Ako paminaw lang objection. Wala pa ka object. Ay sa counter ko pa object. Wala pa yung objection. Okay. Ano may objection? Mr. Moderator, ang objection mo ko sa rule number 4. Ang kategorikal na pangutana tuwagon o kategorikal. Wala ko nadungog na yes or no sa iyong tubag, Mr. Moderator. Okay, nay counter bro. Counter. Sige counter. Nagnoko, paminaw. Kaya nga naman, ayaw pangutan na gina. Wala kataga kung kategorikal. Nagnoko, kaya nga no, sa kuang pagno, wala, dili man ni ayaw gamita si Juan nga namakak. Kaya nga naman, ang sinultihan ni Juan, Greek o mga Israelita sila, dili niyang mga Bisaya. Unya ang imong gigamit Bisaya man, namakak ang translation. Ayaw yung butang-butangin nga namakak si Juan. Ang translation, nga gitranslation Okay, pare, Roleng. mao'y pakakon. Mo man na. Okay, rolling. Rolling. Okay. Rolling. Ang pangutana atong i-grant ang question tungod kay namakak ba si Juan, yes or no? Wala ko nadungog sa imong tubag nga yes or no ba? Kinahanglan nga ako ang madungog ang categorical bago mo explain within 30 seconds. Go! Tubag. No! Nagnoko! Explain. Sa akong pagno, nga tinawag ng moderator, dili yung kumuuyon saya, kaya nga naman, balik ta sa original, gitawag siya, Kuryaki Himera. Unya, ang mga sinultian ni Juan Primerador, usa sila ka mga Israelitas. Unya, kanilang translation nga yung gigamit, Latin, gitawag siya, Dominica, Dies Dominica, dili madawat, basura yung pautana. Nagsige na sa balik-balik sa pautana, balikon po na ko ang tubag. Ang tubag, Next nagnoko, kaya nga naman, ang Okay, translation sunod yung gigamit, pautana. dili mo sa Greek. Okay, sana pangutana bro. Ningon man ka, no, wala mamakak si St. John. Karon, mo man ni ang gisulti ni St. John bro. I was in the spirit on the Lord's Day, first day of the week. Wala din siya mamakak ani bro, nga Lord's Day, first day of the week. Yes or no? Tubag! Pag-ingon ako no lagi, paminasa! Ay, Objection. Okay, usay objection bro Jay. kasige naman yung objection eh. Objection, Mr. Moderator. Ang kategorikal na pangutana, ipatubag na yun, yes or no? Kana ra gyud. Okay. I-direct ba, yes or no, before explanation. May counter. Mo counter ko. Mingo lagi ko nga nagnoko kay nga naman ihamang isampak nga nasayo po si Juan. Wala man may debate og wala man may nagdebate nga nasayo si Juan. Natingala ko niyo kung kapak Okay, ako time ni is up. sa kayan. Balik sa timba, balik sa kwantima. Balik sa timba. Oras ni mo, taas Time is up. Time is up. Okay. Ang decision sa moderator, paminaw mong duha. Kurot na gid ang oras. Ay, okay. Alas 3:35 na yun. Daghang salamat no. Daghang salamat sa inyong duha, daghang salamat sa inyong pagka-debater nga mahatod og mga pagtulunan sa mga katawhan kanaminaw. Og karon sa gibalik nako nga kinahanglan nga ang mo konklusyon ako ibalik nga wala nay mo gamit pa sa inyong tema, wala nay sigutan sa tema, mao lamang ang pag-conclude, hoton bang 5 minutes o dili. Ang ato paunahon og tingog mao ang negative side. Go. Maayong hapon sa tanan. Natingala ko ano niya gasige ra siya gigayagas ko ha. Nga manilhigay ra ko. Natingala ni siya kung magiingon siya nga manilhigay ra ko. Uya wa siya kabalo nga akong gisilhig. Siya ra po'y mulabay sa akong gisilhig nga basura. Iya hanggi ang ako ang gitapok nga basura nga akong gisilhig, siya po'y tiglabay. Mo nang niya nga natingala ko nga nagsige siya balik-balik og kinasayo pa si Juan. Okay. Ha? Moderator's time. Wala man. Moderator's time. Negative palangga. side, dili na ta. Dili na ta mag-isgot. Okay, wala na negative. Sige. Wala Sige, na tayo isgutan about sa inyong negative sa inyong mga sige. Balas po si J. Carlo Balinas, explain po siya, may tungkol sa inyong debate. Dahil na kayo, Okay. hindi na ka makapangutana. Ang atuan na lang, Okay, salamat. konklusyon, may tungkol ka. Pagpasalamat o kung saan galing. Go! Wala na ni rebuttal, wala na pagpasalamat na lang ni. Wala na. Yes. Okay.
Salamat kayo. I love you, I love you, I love you, I love you. Gubat sa Iran, US ug Israel. Apan ang atong gubat karon, gubat sa doktrina, gubat ni Corazon, way labot si Corazon. Mao na niya diri na to makita nga lami kayo ang dialogue, lami gyud ta public debate pa, no? Uban sa tabang sa Ginoo, kaming mga Seventh-day Adventist wala na mo gipanghambog ang amo nga kahibalo. Amo ang gipanghambog una ang Ginoo nga mo'y nagbuhat namo. Amo ang gipasikat ang Ginoo. Ang amo ang yung gibalik sa gitawag og kaning niyang gitawag siya og Greek, no? Klaro kayo ang Greek nga mabasa Karyaki Himila. Dili na wala na tanay, wala na tanay. Moderator's time. Wala na tanong, dili na tayo isigutan. Okay, Karyaki Himira. Okay, Dili na tayo isigutan. Okay, salamat kayo sa tinahon nato. Salamat kayo sa tinahon nako nga moderator nga walay bias. No, kana may sakto moderator piktusig gyud ko. Salamat kay Binulit aron makakaton ko. Piktusig ko ayaw gyud kwan. Piktusig ko aron makakaton po ko. Og salamat kayo sa tuwang tinahod usab nga si Giancarlo Barinas. Morning ni ang salamat kayo no nga nalingaw ang mga minilyon ka mga tao nga naminaw sa tibuok kalibutan. Akong gihangyo nga kani mag-edit inyo po na, no? Morning ni Giancarlo Barinas, I hope nga natay public debate pohon. No? Natay public debate pohon o managkon na ikong bata pohon. Mao nang niya nga nalipay kayo ang Ginoo nga nasabtan gyud nga naklaro nga ang kamaturan minlutaw gyud. Nganong milutaw ang kamaturan? Ninlutaw gyud. Sama sa arka ni Noe. Ang arka naglutaw-lutaw sa mga balod, nagpaimabaw. Nganong naglutaw-lutaw gyud ang kamaturan? Kay ang matarong sa panahon ni Noe. Kuan sa kamo, okay na ni siya? Okay na ta? Ang story sa Biblia, okay na mo dito? Okay. Sama sa arka, niya sila sa ibabaw, o ang nasunod sa arka, kamaturan. Sama ni ini Biblia, nga mao kini, ang arka, o ang pulong na dinhi, mao ang pulong sa Diyos. O kami mga tauhan, kami naapos sa sulod sa arka nga gitawag mi ni Kristo nga mao naapos sa kamaturan. Mao nang niya nga usaman sidlak pa sa utong tutok ang kamatuoran og sidlak pa sa kristal sa langit ang akong gipamatuod. No? Wa gyud di gyud malalis. Di gyud malalis ang ato ang debate karon. Again, salamat kayo sa mga viewers, salamat po kayo sa mga buzzers, salamat po kayo sa mga supporters, salamat kayo sa tinahod nga moderator. I hope nga magpadayon kini hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Salamat usab sa amo nga coach, si Pastor Chris Bacalaris nga among pinalangga. No? Salamat kayo ug salamat po ni mentor Jerry Laig. Salamat kayo no sa tanang mga mentor. Ug salamat po sa mga tanang nga 3 media. Ug salamat po sa tanan-tanan mga paryente, mga igagaw, tanan nga naminaw. Salamat ninyong tanan. Ang gugma maoy maghari hangtod kini sa pagbalik sa Ginoo. Padayon ta sa pagmensahe Mateo 28, 18, 19, 20. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, maghimo mong tinud-an, magbautismo kamo sa ngalan, samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Marcos 16:16 ang mutuog pabautismo, apan ang binimuto sa bautismo hukman sa silot. Mao nang niya nga nindot kayo ang atong pahayag karon nga kahaponon. Wala pa pilan pala kamo nito. Okay, last 3 seconds. Okay. I love you, Giancarlo Barinas. I love you, RCC. I love you, CFD. I love you, tinahod nga moderator. Ako nang ihatag sa ako nga pinalangga nga katbang nga si Giancarlo Barinas. I love you, I love you, I love you. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Daghang salamat sa ato ang negative side nga mao siglin kahanap. Karon atong ihatag usab ang 5 minutes no. Hindi sa imuha Brother J kung imong huton ang 5 minutes. Go Brother J. Okay, pasalamat ko bro sa nimo bro moderator. Kay nagyud kay lipon gyud nga mo badlong bisan pag kauban nimo. So salamat bro nga imo gyung gi tuman ang ato ang rule sa debate. So kamo nalay pagtimbang-timbang mga teksunan sa amo ang topic karon. So salamat og labi na sa mga Katoliko nga naa dinhi no. Salamat kayo og sa ato ang labaw nga makagagahom nga Dios. Salamat unya
hinaot mga kigsunan nga naamoy napupo nga mga pagtulunan na among gipaambit karon bisan tuod kuara ni online na ni pero naboy naminaw no niya pasalamat sad ko nga si Bro Peter Pindon ni sugot sad nga kami mo'y siya yung nga moderator og sa akong katbang si Bro Glenn kahanap I love you! I love you! salamat so God bless o maayong hapon kanatong tanan Ave Maria. Magambot, ha? Okay, daghang salamat sa duha ka mga debaters og sa alang sa pagtapos ako ang isira pinagi sa closing prayer ni Brother Glenn. Go Brother Glenn. Dios na mga labing gamhanan, Ginoo, ikaw among ipadako og ipisikat sa mong kasing-kasing. Wala kami arang mahimo sa mong pagkatawahanon, Ginoo. Naaka sa trono sa kitasaan sa kalangitan, ikaw ang tag-iya sa nang butang, makita og di makita, og lakip og labaw sanan ang among hinulaman nga kinabuhi. Salamat kayo, Ginoo, nga nagbalampuson ang mao nga debate. Og bakit makuha kato og mapupo sa ilang alipatakan nga makita gyud nila og napabarog gyud ang kamatuoran. Og usab ako pinalangga nga tinahod nga kalaban sa debate apan inikita ginaksanay og biso-biso si Carlo Badinas. Ginoo, gamita siya ang hinapos nga kapanahonan. Tagay siya mga milagro o tagay siya og mga pananawon nga iyang makita nga ang tinuod gyud ay nga nagtuman og sugo og balaod sa Dios. Uno other than kanini ang nagbantay og sugo og balaod sa Dios. Mga balaan, Revelation 14:12, aniya ang agda alang sa mga balaan nga nagtuman sa sugo og balaod sa Dios. Walay lain ni ana mao kana ang timaan nga mahimong balaan. O usab Ginoo, pasayloa kami sa pulong subuhato gunahuna. Salamat sa pagtubag sa pagampo. Ako kini itugyan salig sa ngalan ug gahom nga among personal nga maluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Amen. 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 Okay.